Formal nang gisugdan ang selebrasyon sa 39th Kadayawan Festival sa Davao City. Atong sayron ang malampusong Kadayawan Opening Program sa report ni Jandy Esteban. Nagpabulukon ang pag-abli sa 39th Kadayawan Festival sa Magsaysay Park sa Davao City adlang Huwebes. Mabati na ang bibong kasaulugan sa kapistahan sa syudad, ang King of all Festivals. Sa opening program, gipakita ang tradisyonal nga sayaw sa mga lumad ug moro sa Dakbayan. Nakigduyog sab ang mga Davaoenyo talents. Usa-usa nga gikompleto sa 11 ka mga tribo ang puzzle nga naghulagway sa panaghiusa sa mga Davaoenyo, taniwala sa pagkaraiya ug kalahian. Girepresenta sa mga deputy mayor uban ang mga kandidata sa hiyas sa Kadayawan sa matag tribo, ang Atamanobo, Iranon, Bagobo Klata, Kagan, Bagobo Tagabawa, Magindanawan, Matigsalog, Maranao, Obo Manovo, Sama ug Tausug. Uwahing mi kumpleto sa puzzle si Davao City Vice Mayor Attorney J. Melchor Kitain Jr. Sanglit wala makatambong si Mayor Sebastian Baste Duterte. I now declare the 39th Kadayawan Festival open! Si Councilor Al Ryan Alejandre ang chair sa Committee on Tourism ang bibasa sa mensahe ni Mayor Baste atol sa programa. The Kadayawan Cultural Village here in Magsaysay Park reaffirmed the unity of our diverse community as we put the spotlight on the traditions and ways of life of our 11 ethno-linguistic tribes. Una pa man niini, gipahigayon ang tribal tour sa mga tribal house sa 11 ka mga tribo ug dinhi gipatilaw ang ilahang tradisyonal nga mga pagkaon. Gipakita ang mga lain-laing produkto ug mga abundang ani. Nahimong malinawon ang formal nga pag-abli sa 39th Kadayawan Festival sumala sa Davao City Police Office. Anaa sa kapin 600 ang misaksi sa Kadayawan Opening. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.